Gold, Balitang Espesyal. Pana gipatay sa asawa tungod sa wa pagtuman sa iyang mga luho. Si Katropang Rayback sa Sugilano nini. Gisintinsyahan og 25 ka tuig nga pagkabilanggo kining usa ka 62 anyos nga babae sa South Korea human mapamatud-an nga siya mao'y mipatay sa iyang 71 anyos nga common law husband sumala sa Incheon District Court. Ang babae nakit-an nga sad-an sa murder o gibutangan og ang monitoring device sud sa napo ka tuig human siya magkagawas. Nahitabo ang insidente niadtong Disyembre 18 human ang magtiayon nag-away tungod sa kakuwang sa kwarta sa pagbayad sa ilang mobile phone bills. Ang magtiayon nagpuyo sud sa 30 ka tuig og sagad usab mag-away tungod sa problema sa pag-inom sa lalaki og iyang bisyo bisan human kini operahan sa baga tungod sa kanser. Apan sa investigasyon giingong ang biktima dugay nang nagproblema pinansyal kay giingong ang babae maluho sa mga mahalong bag tungod sa kasuko sa suspect. Iyang gidunggab ang biktima og 33 kay gayon og migamit pa og laing konsilyo human nabali ang usa. Napamatud-an usab nga ang babae adunay kasaysayan sa kapintasan ug nagkaagi na og duha ka kaso sa korte. Hala. Anyways, sa atong mga katropang kalalakinan para kondisyon yun ka permi ibabaw sa kama pag turbo mga hikala labi naghapo kay kakapoy imong trabaho sa adlawan o niya manguhit pagin si Mrs. magabi. Turbo safe ni mga katropa tungod kay aprobado sa FDA nga dunay maka og klavuwas ka gama sa Yes to Health. 30 minutos sa dili pa inyong labing-labing pag turbo na kaysa turbo wagas ang lakas. Alang sa nagkayusag Pilipino para sa Pilipinas, ako inyong katropang Rayback alang sa Balitang Espesyal. Kasikas Express Balita. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.